Sa kalibutan, nagkalain-lain ang tao nga akong nakauban. Nagkalain-lain usab nga butang ang akong nakaplagan. Apan sa wa damha nga higayon, miabot ka sa wa gituuhan nga panahon. Panahon nga ako malipayon. Panahon nga gibati pa nako ang kapiskay sa kalibutan ug panahon nga ang ako pang gituuhan layo ra kus kasakit ug kahiubos nga natagamtaman sa uban. Higala, amiga, best friend, mao nay nakita sa tanan. Mao usab na ang siguro imong gituuhan. Pero sa kadugayon sa atong panag-uban, hingpit kong nasayran nga duna na diay ko'y gibating labaw pas hinigala nga imong nabalaan. Oh, gusto tika. Nanghinaot ko nga unta makabalo ka. Tungod kay sa kada adlaw, sige ra kog esplikar sa imo sa akong gibati apan baslan lang ko nimo sa imong maanyag na mga ngisi. Kataw-an lang ko nimo. Siguro kay di ka katuo. Abi nimog bugal-bugal ra ning ako. Pero sa tinuod, mura kog matarantar sa kada higayon nga di ta ka makita. Magpangita. Magpangita ang akong kaugalingon, daw sa mura og kulang ang akong mamahimong adlaw kung wala ka sa akong pananaw. Kung pwede pa lang nga kita magkarelasyon, ako gyung pihuon nga ikaw sa akong kiliran magmalipayon. Kung pwede pa lang, dasmagan sa bisan kinsa ug bisan unsa nga mubabag sa akong dan, aron lang matuman ang akong pangandoy nga kita magkauban. Kung pwede pa lang. Kung pwede pa lang. Hugpong sa mga pulong giubanan sa paglaom nga mahitabo ang mga damgo nga way siguro. Naglibog ko sa kadaghan sa tao, nganong ikaw pa man akong gusto. Nganong ikaw pa man. Nganong ikaw pa man nga duna naman kay gikauban. Nganong ikaw pa man ang gipitik ning kasing-kasing. Nga nakita naman nako ang kalipay sa imong mga mata nga giduyugan sa pula nimong mga aping. Apan nakaamgon ako. Sayop kining pagbati nako diha kanimo. Busa kining mga pangutana mao'y magsilbing sinugdanan sa pagtukod ug utlanan kanatong duha. Di man gyud nato malikayan ang kamatuoran ug wala pud gitugot sa kapalaran nga kita mag-uban. Siguro tama na lang ko ani sa pagpadayag sa hugpong sa mga pulong. Kung pwede pa lang.